Nagpadayon ang investigasyon sa Mambaling Police Station sa insidente kalabot sa 20 anyos nga tinun-an nga si Ronel Baguio. Ani ang report. Na-blotter sa police station ang hitabo, human pahibaw sa ospital ang kapulisan sa nahitabo kang Ronel Baguio niadtong Disyembre 18, 2022. Usa ka adlaw human nadala sa Tambalanan ang batan-on, gideklarar kining patay gumikan sa complications sa blunt force. Mato di Police Major Jonathan Taneo, hepe sa Mambaling Police Station, duna na sila'y matumbok na suspitsado og katakdang pasakaan nila o kasong kalapasan sa anti-hazing law. Samtang nagsugod ng NBI 7 sa ilang parallel investigation, human makadawat og request sa Public Attorney's Office. Atong investigation, sir, nag-lead na yun para mapile sa case, sir. Naalang yung mga timely nga sir, naabot ng mga witnesses nga makatabang para mapaligo na to ang pagpile sa kaso, sir. Ako karon kato ning request sa karon pag yun mo pag yun sa Kunamisa. So from Pau, Manila. Dili pa Cebu para parallel investigation. Burag joint and parallel investigation. Mo coordinate ni sa Pau, mo coordinate ni sa Mambaling Police Station. Samtang sa opisyal nga pamahayag sa University of Cebu, kundi magtungha si Baguio sa kursong Marine Engineering, gipasabot ni Attorney Manuel Elijah Sarausad, Chief Legal Counsel, nga ang gingong hazing wala mahitabo sulod sa UC campus. Gitataw ni Sarausad nga ang UC hingpit nga midili sa bisan unsang matang sa hazing. Sa susamang official statement sa UC, gipadayag ni Sarausad nga andam silang muabag sa investigasyon sa kapulisan, ilabi na nga gipahibaw sila sa Public Attorney's Office kabahin sa investigasyon. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.